Straight to the Kining point. linog nga nitabo sa Mindanao may gala kusog kay ning linoga. So far ha. Pero doon na day 8.0 nga linog sa una day. Kanang iriyaha gyapon diha. Kanang iriyaha. Mo na nga ilang gituuhan mahigala nga ni experience sa detect tsunami da sa una. Kay 1976 sus pila na ka katuigan ang nanglabay mahigala. 50 years ago nga ni experience na diha og linog nga magnitude 8. Suga oy. Unya mo tong tsunami na sila diha og libuan ang nangamatay. Sumunod lang gituhan nga malagmit milihok ang Cotabato Trench. Mo hinungdan mahigala nga grabe ning kakusog na maong linog mga higala. Augusta 17, 1976. Mo tong gitawag og Moro Gulf earthquake. Alas 12 tos gabi mahigala. Mo nang gitawag to og midnight killer katumaong linog. Kaniyo mo ni ang atong mga pictures kani adto mahigala. Atong naitabo nga linog dugay ng katuigan anang labay. So ni experience na diha. Kining building ako maka ng 8.0 magnitude sugan ng linog oy. Kay kita god, ug ato kong itandi mahigala naka-experience sa bayata. Di man ta kalimot sa linog sa 2012. Kami mahigalas DYHP ni abot man tag Negros og panghatag didto. Na ng 2012 nga linog. Pila man to? 6.7 magnitude to nga linog. Kay dumdum ko ana dito ko sa Palace of Justice anang panahon na. Doon ako hearing anang panahon na dayken. Unya mitay og kusugay basta naundang ang hearing oy. Mo na sa 2012. Unya mao tong panahon na kanang 2012 di ko malimot sa anak mahigala kay mauna katong tsunami scare day. Nga dunay na perting pagka gubutas mga tao subo kay tungod lagi sa giingon tsunami ana ha. Para di ko kalimot mahigala ako naghandol ng kasuha pre buyag. Wa ko na lang kay i-discuss kahanginan kay disud man kay mahigala nga kita labay naghandol. Di ko kalimot ana 2012 kusuga tong linuga. Pag 2013 mausad, pati kusuga sa linog mahigala 2013 kay mao pagkatagak sa Bell Tower anang Basilica Minor de Santo Niño ang epicenter ana ang Bohol. So nagsunod to na 2012 Negros didto mig Negros. Pag 2013 Bohol, abot sa mig Bohol mga higala, ha? Ang DYHP ug AFM. Inana mahigala ang atong ginahimo sa mga katalagman nga ang atong sibianan mahigala wa ta mo piyong lang, wa ta kutob lang sa pagbalita, kundili mihimo ta og unsay kutob sa atong mahimo mahigala within the power mahigala sa DYHP ug IFM nga makatabang ta. Abot kimi guhol ato. Nya pila man to sa tong linuga? 7.2 nga linog. Basta kay kana gud mga higalang Tubigon Church perting pagkagubaa ang luon gyud gabihan pagka back to kuan gyud mura gyud og na ground zero gyud ang luon Bohol nga simbahan day. Nya Father Darwin Gitgano didto man. Kanang luon Bohol nakaadto sa ko gibitan mo ko niya dito. Kita sige ko sa ilang simbahan dito porbida. Bungka gyud. Unya kusog tong linuga. Ha? Katong na experience ato. Last year ang linog sa Bugo pila man to 6.9. Kusog hapon nga linog. Pero imagine 6.9 nga linog last year. Nga atong nasinati sa Bugo og kining linuga ron nga 7.8 magnitude. Sus Ginoo ko. Straight to the point. Inana kakusog mga higala. Ato balikan tong mga doon na patay dugang mga videos dong sa linog sa Jinsan. Kuan ako no, napapatuban pa mga videos. Kani mo ni. Natay audio ani sa Jinsan. O kani. Sige ko no, ato ko nung paminawon ang video ani, audio. Oh. 7.8 magnitude. Di ka ka-imagine kusuga. Grabe ha. Sana ko no? Alam, mga tao sa Sibmur. Jesus. Kuan ba? Sa eskwelahan ba? Ito, grabe ha mga higala. Muna na yung pagkuhan sa mga patay, oh. Doon naging mga nakalas. Ang atong record doon, latest day, 37 ang namatay taon.
Sus, Ginoo ko. Mao ning hitabo ang mahigala. Okay ni. Pag pinalpag, wala ka mo magbara, pinalpag lang ako dun sa sibilyan. Pwede mangangyo ko sa inyo. Sus, Ginoo ko. Kaneo, simbahan, no? Biha. Sus, Ginoo ko. Ang tao, no? Ngayon sa patay, mahigalang ako, ah. Uy, kaluoy ang tao na ni. Gibira sila ni Kwan, ni Bidit nga. Muna nila apsan. Ang tao, no? Ang sa man ang inahan ni siya nga, kuan? Dala na Isip ulit na na. nakagawas. Iyan taong gitapan ang bata, tao, no? Palapod! Lah! Sus, Ginoo ko. Grabe ha, ang aftershocks magunang naapa. Ibalik ko na gamay, dong. Katulong. Ay, sali pa ni, dong. Ibalik ko na dong. Katulong nga video, dong. Limang kana, o kanio. So, ang inahan ni, niya, ang bana ni Day Usa, niya iyang anak itaon niyang gikugos. Iya pa ganing gipatapad iyang anak ug butang. Tutod taon, linog na sad. No? Uy, kaluoy ang tao na ni. Gibira sila ni Kwan, ni Bidit nga. Muna nila apsan. Dili man padulong. Siya na dala. Dala na Isip ulit na na. nakagawas. Oh, no. Wala na po. Sus, Ginoo ko. Oh? Datugan ka ng linog, may kapot yung lisura yun. Matay niya ang asawa, iyang ipatapad niya ang anak o kuan, iyang Uy, gikugos yung kaluoy anak. ang tao na ni. Nagkugos og anak ni Bana. Oh? Gibira sila ni Kwan. Iyang ipatapad og higda ang iyang anak. Sa patayang lawas ang asawa. Dili man padulong. Siya na dala. Dala na Isip ulit na na. nakagawas. Palapod! Sus na napon. Grabe ha kani sa man lahi po ni oh. Ga kuan man eh. Uyog-uyog man eh. Wala ka na, hindi din sa bridge. Grabe ha sa bridge oh. Kani, lahi po ni nga video. Oh. Sa rescue operation na ni. Sus, Ginoo ko. Grabihan ni tabo ah. Sus. Okay. So mo ni may gala ang laing nga panghitabo sa mga linog. Atong update mahigala karon sa atong mga nadawat nga hinabang ato ginang gi-account sa kahanginan kay kini mga tabang man nga kini singkasing gikan sa atong mga kaigsunan atong giamot-amutan no at least naghiusa ta nga mga subuanon alang mahigala sa atong pagpaambit sa atong mga grasyag pagtabang sa maigsuon nga taga didto mahigala sa Sarangani province mga sukin tigpaminaw. Abot na ta karon og 71,803 pesos and 73 centavos as of this time alas 9:29 mga kaigala. Katong kusog kay itong kuana dong. Tanawal ko tong katong pagkahag sa Jollibee dong. Kumusta ka ang katong kuano? Love radio dito dai.
Tanawa ko to balik tong sa may Jollibee dong. Kato pagkakuan bitaw katong video nga pagkahagsa kay bitaw dayon. Ako na kuyawan kay basig na yung mga tao nga dito ba? Sayo pamahaw, sayo og kuan, mga workers nila. Nya katong sa radio station sa taas, Ginoo ko. Ato ko nang ibalik to kani oh. Oh, asa na yung audio ni dong? Asa man yun? Oh, gabi ha. Ano na yung tao dito? Hulo! Ay, sir. Hulo na yung tao kaya, di ba? Hulo, may tao kaya? May tao? Hulo! Nay tao? Matumba, Diyos ko. Mao na yung mga higalang hitabo, oh. Pastilan. Ay, kinakaloy! Tabang! Ano, oh? Ano na yung tao dito? Hulo! Ay, sir. Hulo na. Oh my God, akong kamot. Hulo na, yung tao kaya, di ba? Hulo, may tao kaya? May tao? Hulo! Nay tao? Mo ni gabi ha mo ni pinakakuan na nga na building na kuan na higala. Kagay oy, mo ni kagay ba? Oh, so mo ning hitabo oh, pag humana ni mga kigalaan, gitan-aw nila ang sitwasyon kani oh. Nani say audio no? Ato lang ko ng audio ko no. Oh, kani. Tao! Tao! Ay! Tao! Labas kayo dyan! Labas kayo! Sus dapat din man sa suod ng mga tao day town. May natrap! May natrap! Tao lang yun! Tao! Tao! Labas! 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 Labas na! May natrap! May natrap! Tao! Tao! May natrap! Sus Ginoo ko. Di man ka nang nakasuod sa building? Inana ang sitwasyon? Lord Jesus Christ! Tao! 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 Yes, tao. Labas na! Labas na! Labas na! Labas na! Sus, naratol siguro itong usa. Pagawson sa mga rescuers. Tao! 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 Ano ginagawa niyo dyan? O labas na! Ano ka dito? Hindi, nakita kong tao ba? Ay! May nagasulod! May nagasulod! Ano ka, rescuer? Wala ko, Chip. O sila kami na! Iyang asawa ko no. Ano? Sus mo ni sa ilaw mahigala oh. Okay. Sige dong, asa mang audio ni? Audio. Okay. Ni atras ni sa kanan og iya lang oh. Grabe kusuga mahigala. Okay, so muna yung mga panghitabo mga kaigalaan karon mga oras sa ato i-check si kasamang Radyoman Rose Siuko sa Arimen Jensen atong balikan mga kaigalaan alang sa atong pagpangamusta unsay latest karon dito sa General Santos City mga higala nining mga orasa
Okay, kumusta ang ila mga higala nga pagpahigayon sa search and rescue operation ug uban pa nga mga panghitabo didto mga sukit ni paminaw. Yes, kasama nga Rose, good morning. Live ta karon sa DYHP Aramin Cebu IFM. Kumusta unsay latest diha? DYHP. Tata. RMN Report. Yes, Radyo Man, Attorney Rufil, no, latest diri sa Jansan, mukabat na sa 13 ang nakabsan og kinabuhi. Gumikan aning pagtayog karon o na sinatian na mo kusog nga linog dinhi sa General Santos City. So gawas aning 13 ka mga nakabsan og kinabuhi, anaa sa 144 ang injured, samtang aduna pa mi upat ka mga na-missing nga kasamtangan pa karon nga ginapangita sa ato ang mga otoridad. Human aning gituuhan nga natabunan o nalumos kay ang duha magud ani Attorney Rufil ang trabahante sa mall, samtang ang duha niini katong nangaligo sa dagat o sa resort dinhi sa moang area. So kadahapong adlaw na hingpit nang nadeklara ilawom sa state of calamity ang General Santos City, no, gumika na usab sa kining nasayran nga sa dakadako sa Damyos, no, aning natigayon karon nga linog dinhi sa moang area. So gani kadahapong adlaw nangabot na dinhi sa Jansan ang pipila nato ka mga opisyal gikan sa DPWA sa pagpangunan ni DPWA Secretary Vince Dizon, Secretary sa DSWD si Secretary Rex Gatchalian o uban pa para nga magpahigayon usab og assessment dinhi sa natigayon nga linog, no, epekto sa linog dinhi sa moang area. So ilang ginspeksyon ang mga pasilidad sa mga pampubliko nga kining buildings, no, sama na lamang sa mga hospital dinhi, ilang gisuta kung unsa ang sitwasyon sa mga pasyente, ingon man ang sitwasyon sa building. So gani kadahapong adlaw nang hatag na og kining family food packs ang DSWD ngadto na sa mga kabanay sa pasyente nga anaa naka-confine karon sa amo ang nag-inusarang public hospital diri sa Jansan, ang Dr. George Royaca Hospital. Samtang ang DPWH usab nagpahigayon og inspection sa mga tulay, sa mga kalsada ug nasuta nga kining duha na mo ka mga tulay dinhi adunay cracks nga nakit-an, no. So mao na karon nga ang usa na mo katulay nga nagsumpay gikan diri sa Jansan padulong og Sarangani province ang gisarado una atong daan nga tulay unya kay do na may tulay nga bag-o nga gihimo, gipaablihan to ni Secretary Vince Dizon aron nga maoy agian sa mga motorista sa mga sakyanan padung og Sarangani province. So dako magud ang papel aning tulaya. Gumikan kay di nagaagi ang mga dagko o gagmay nga sakyanan gikan diri sa Jansan padung og Sarangani province ug gikan sa Sarangani pabalik usab dinhi sa Jansan. So mao na pinaka. So ang uban nga mga kalsada kasama nga Rose pasabol ra. Ang diri sa amo sa Jansan, walay problema dinhi Radyo Man Rufil, pero sa Sarangani ubay-ubay gyud ang ilang guba nga dalan. Sinumpagani ni Secretary Dizon ang usa sa mga problema namo dinhi na amanggoy ka ng murag diversion road or farm to market di ay nga gikan diri sa Jansan nga mulusot dito sa Cotabato, particular na sa May Tiboli. So naay kalsada didto nga medyo naigo og landslide o di na maagian sa karon. So mao na usa sa mga problema do na maghapoy agianan, pero mas layo lang kung diri ka moagi og mulusot kag Tiboli, libot tuyok yung kag South Cotabato, ayha pa ka makaabot og Tiboli. Kaning Tapon Bridge nga nahugno, asa man layo lang eh? Kanang Tapon Bridge dinha na sa Sarangani Radyo Man Rufil, no. Ang Tapon Bridge is gikan ka og Jansan moagi pa kag lungsod sa Alabel, Malapatan, unya padulong na uglan. Mao gani na kagahapong adlaw ni proceed unta ang ato ang mga kauban ng Radyo Man dito sa Glan kay gibani og manggod nga dunay daghan nga mga nakabsan didto. Wala nakalusot ato ang patrol tungod kay dili wala gipaagian ang maong tulay tungod kay ginapahigayon pa ang assessment. So dili siya paagian og mga sakyanan sama sa to ang sakyanan. Una nga hangtod karon wa gihapon ta nakalusot ditong dapita sa may Glan Sarangani province.
So diha city, pila ka mga buildings gyud ana damage kasamang Rose? Kapin sa isyenta Rajuman Rufil, no? Ka mga buildings na damage dito sa Johnson. So, doon nami unom ka mga hotel, nagkaroon og mga damage, 14 ka mga eskwelahan, 7 ka mga malls, 4 ka mga restaurant o food chain, naapay napulo ka laing establishmento, doon na pud mi duha ka mga parmasya, duha ka mga tulay, mato ako gi-mention ka ganina, doon na pud mi duha ka bangko, duha ka terminal, apil na niini ang amo ang public terminal ug ang Johnson City International Airport, siyam ka mga hospital, doon na mi duha ka residential nga naguba, duha ka warehouse ug 4 ka simbahan Rajuman Rufil. Mao ni nadami sa moa. So sobra siya sa 80 ka mga buildings, no, ang naapektuhan sa pag-igo sa katong 7.8 nga linog kagapong adlaw. Katong building dito ang Jollibee o dito na radio station sa taas. Kumusta man? Wa bay namatay dito nga area? Nabay na injured? Kay ang atong ka balakan magod kay ina nga fast food chain bisag sayo nga mo ang ilang operation sayo o nya ang katupong sa radio station basin simbako lang og dunay kuan simbako lang kay sayo man sa ang operation. Walay namatay dito Rajuman Rufil, no, wala ko'y na-injured. Tungod kay sa dihang ni Uyog matud pa ang yuta, nakagawas ang mga kuan ang kining mga Tao. customer ug ang mga tao dito sa may radio station. Sus mayo no? Ang nakabsan og kinabuhi dinhi sa amo ang usa ka mall kining KCC tulo ka buok Rajuman Rufil ug kining usa ka warehouse nga makaplagan dito sa may Purok Filomena, Barangay Kalumpang, tulupod ang patay dito, no? Apil na ning mag-inahan ug laing usa pa ka lalaki. So, ang usa ni ini Rajuman Rufil gikan sa Watergrande katong usa ka resort, dini tugikan katong duha pa ka na missing ug ang usa sa Silway West mao ning nitabok sa dalan nga nakuan panic unya ragi kuan ni siya na nervyos ba. Giatake. So kining usa na pod gikan sa Save More Kalumpang katong mall Rajuman Rufil nga usa sa mga grabing apektado diri sa Johnson, dinhi gikan tong usa ka patay unya do na pay duha nga ginatuohan nga na-trap dito sulod hangtod karon ug mao ning ginapangita sa ato ang mga rescuers. Usa po dito sa may San Jose sa landslide ni siya and then ay usa ka 60 years old sa may Barangay Labangal, particular na sa may elementary school. Wala mi nasayod kung ay wala pa impormasyon Rajuman na Rufil kung ngano nga nakaabot siya dito sa may elementary school kining 60 anyos. Unya kining usapod nga gikan sa Balite o sa Barangay Lagaw o usapod sa public market. So mao ning mga nangalipong Rajuman Rufil, no, kining sa public market kagahapong adlaw. So asa man ang ato mga kaigsunan ron, doon na ba'y evacuation center dahil nga gibutang, lisob sa kunin mo bakwit kag linog. Unsa man kasamtangan nga mga tug, kamo diha kasamang Rose, kay inanin mo kong linog, kuyawan man ta og nas balay, simbako og sige pang aftershocks. Kagahapong kagabi doon na tayo naagian Rajuman Rufil na mga pipila ka residente nga naglatag silang tent dito sa mo ang covered ay sa mo ang Oval Plaza. So dito sila naglatag, nindot man yun dito nga area kay open Rajuman Rufil, so mas gipili nila nga dito pero pipila lamang ni og doon na po pipila ka mga residente gikan dito sa may barangay Kalumpang. Kung asa nimutan katong Save More o katong warehouse, dito sila sa barangay hall o sa barangay gym sa ilang barangay. So dito sila nagpabilin sa kagabi so saon pa nato unya kung hangtod kanus sila magpabilin dito kay sagad manggod sa mga nasampit katong mga nagpuyo daplin sa dagat. Ang uban pod kay dito dool sa nahagsa nga kining pader atong warehouse. So dito sila karon sa may evacuation center sa may barangay Kalumpang. So far mao pa lang na Rajuman Rufil, no, ang mga residente nga among nakuha nga nag-adto sa evacuation center pero sagad gyud sa mga residente dinhi Rajuman Rufil kagabi wa gyud halos tulog kay
Paggabi man god medyo mga kusog nakasinati pamigya medyo kusog-kusog nga mga aftershocks hangtod kaganina nga kabuntagon mao na karon nga kada bitaw iligtulog nimo makurat-kuratan ka kay mutayog na pod. Yeah. Pila ka higayon no sunod-sunod mao nang ang mga tawo gaigmat nagabantay way sakto nga tulog tungod lagi kay ang ginabantayan ang safety kumikan ani posible nga mo kusog o unsa ba ang mga aftershocks nga among nasinatian karon. Okay, considering nga 7.8 magnitude ang main shock. So ang aftershocks unsa gikusgon sa aftershock nga pinakakusog inyo na sinati niya kasamang Rose? Naami kuan kagahapon 4 point something magnitude nga nabatyagan diri sa Jansan kagahapon to sa hapon or kung di ko masaya pa man Rufil sa 4 point something ang gikusgon. So pero karong adlaw di ay ipay na kay kagahapon subay sa meeting sa kining CDRRMO o gauban pa nga mga government agency diri sa Jansan gihulat pa ang 24 hours aya nila sudlon katong mga buildings nga apektado kining 60 ka mga buildings. So karong adlaw sugdan na nila og sulod kay para mapatuman. Okay, doon na nga po'y pagtayog karong nga panahon na Radyo Man Rufil. Tayog na po. Samtang nag-report ka ni tayog na po doon. Hinoon hinay ra kumpara nimo kagahapong adlaw. Ipadayon nila karon ang adlaw ang pagsuta sa mga buildings no o ilan ang sublon para makita nila kung unsa kalapad ang damage sa mga buildings. So tanan nga mga buildings apektado kining ilang gitala nga mga buildings ilan ning sublon at sa tabang na usab no kinahanglan nag-aabot dinhi nga mga inspector gikan sa uban nga mga lugar probinsya diri sa moang stock surgeon naghatag og tabang sa moang CDRRMO dinhi ug syempre pa kagahapong adlaw mao to akong sublion gideklara na ang state of calamity o gani ingon si Mayor Lorly Pacquiao nga dako ni siya tabang para sa paspas nga paglihok sa syudad para sa recovery kaya gani iyang panawagan sa katawan sa syudad nga pabiling magmakalmahon magpabilin lang sa balay kay sagad sa mga dinhi karon way trabaho mga katawhan na mo dinhi labi na katong trabaho aning mga apektado mga buildings mga establishmento walay trabaho. So sumala pa niini nga mag-igmat lang, magmakalmahon og siyempre pa inubanan sa pag-ampo kay aron nga tagaan miga kalig-on dining dapita labi na karon nga giatubang namo ang dakong hagit no trahedya aning nahitabo karon nga pagtayog sa linog dinhi sa moang lugar. Gipaniguro usab sa mayor nga mubangon ang Jansan human ani og pinaagi na usab sa tabang kay gikumpirma kagahapon ni Mayor Lorly Pacquiao nga daghan na og nagpadala og mensahe magpadala daw kuno sila og tabang diri sa mga syudad sama Radyo Man Rufil sa Cebu murag magpadala yata ang Cebu no. Yeah, dunay plano ang province of Cebu nga mo ang province of Cebu nga naplanuhan tog 10 million nga ilang ihatag sa diha sa General Santos alang sa pagtabang. O of course ang private sector sa do na po'y mga gipanghimo nga mga kining mga pamaagi og sa ato sa atong Sibianan hinahinay lang sa takutob sa atong mahimo lang sad kasama nga Rose nga makatinabanga ini panahon sa katalagman din mapakita nato sad ang panaghiusa ang panaghigugmaay og ang concern sa atong isigataon ini panahon sa katalagman. Yes, mao to Radyo Man Rufil no gani kagahapong adlaw nagpaabot og pasalamat daan ang amo ang mayor dinhi sa tanan nga motabang kay karong nga panahon na giangkon sa amo ang syudad nga kinahanglan gyud namong tabang tungod kay daghan gyud ang apektado aning natigayon karon nga pagtayog diri sa moang area. Kasamang Rose ang mayor diha si Mayor Lorly Pacquiao? Yes po. Siya igsuon ni Manny Pacquiao? Yes po. Okay, ang governor diha sa Sarangani province si Governor Ruel Pacquiao kining igsuon ni former senator og ni People's Champ Manny Pacquiao po. Aha. Okay. So sige, salamat Rose no. Mangayon na migdugang update na matagkaron ko niya kung unsa pay dugang nga mga reports nga tumakuha gikan diha sa General Santos City.
Okay, kinalang unang update gikan diri sa General Santos, Radyoman Rose, Tabausari, Sioko, Tatak Armen. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Straight to the point. Ang atong update karon higala sa atong nahipos no nga mga hinabang gikan sa atong mga kaigsunan ato na nga transparent lang kita mga higala no kay kita gisaligan sa atong mga listeners na natay na dawat diri nga 104,103 pesos and 73 centavos as of this time mga sukid tigpaminaw mo na nga padayon gyapon mi nga nanuktok sa kasing-kasing sa mga listeners kay medyo dako-dako man ni nga katalagman kining panghitabo mahigala. So ang atong GCash number ang kang Inday Aida tampo sa 0991-207-9880. Ang iyapod mga higala nga Maya, the same number no, 0991-207-9880. Ang kang kasamang Remart Pugoy sa 0916-525-5663. 0916-525-5663. O man ang kang Inday Marisa Abadjes sa 0906-298-3429. Akong balikon, 0906-298-3429. Mao ni ang atong mga GCash numbers. Unya doon na po'y good time mahigala si kasama nga Marisa Abadjes o doon ay QR code diri no nga pwede sad nga maka himo sad mo sa pag-donate mga kagalaan alang sa atong mga biktima sa linog dito mahigala sa Mindanao area. Dako ning maong katalagman o medyo kusog ni maong linog kay sa ato mahigalan nakuhang report gikan makagalaan sa Fivolks nga niabot kini mahigala og 7.8 magnitude. Porting kusuga mahigala sa recent history day murag mao ni kusog-kusog. Nga linog mga kagalaan. Sumo ni ang pang-rescue mga sukid di paminaw kagahapong adlaw. Dito mahigala sa General Santos City sa report ni kasamang Rose Sioko. Ang Jinsan Landaan dunay 13 ang patay. Kining atong record mahigala 30 city tanan ang patay. Apil na sa ubang mga lugar dito sa Sarangani Province, dito sa Cotabato area ug uban pa nga mga dapit mga sukid ti paminaw mo ni ang atong ato mahigala nga gisundan karon. Padayon ang ilang search and rescue operation dito sa ato mga rescuers. Kaneo doon na sa kubkob mga higala, lisura ning sus Ginoo ko madatugan ko kanang kon wagi maing laki Dili naman na sa imong capacity kung panalitan simbako anang nani pader mahigala na tumba. Dewa gyud taon sa maka-eskapo ning usa na kanio na nakuha nila ni murag bata man ning nakuha. Pero wa na gyud taon. Wa na kinabuhi mga higala. Okay, dunay nag-donate sa kang kasamang Remart Pugoy og sa iyang GCash number og 5,000 pesos among gi-acknowledge na. Nya di lang magpaila, anonymous lang, So salamat kayo. Babae ni nag-donate o lalaki? Wapo di sulti? Babae. Okay, salamat kay ma'am, no? Acknowledge na to ning maong mga donations. Kunya amo ni mahigala nga gi sibya gyud para transparent ta mahigala. Ning atong donasyon no kay tilabangay man ning ato nya inyo man ning kwarta so atong gitigom kay kung mo daghan ni mahigala mas dako-dako og impact nga atong itunol dito mahigala sa mga nabiktima ining linog. Katong linog sa Davao nakatabang sa tani adto pinaagi usab atong gipada mahigala tong tabang pinagin kasamang Arnold Bustamante at the time day. So ang Cebu mahigala kita ang atong mga listeners sa DYHP RMN Cebu IFM. Madugangan tag mga grasya mahigala tungod sa atong pagkamatinabangon o pagsabot sa atong isig katao nga nanginahanglan og tabang mga sukid di paminaw. Dunay nagchat nako diri nga attorney nagtabang ko na lang ko
pintada o dunay baos. Of course, mo na sakto. Pero ang mga grasya day, natingala siya mga kagalaan nga, doon na lang sige maabot ng mga grasya mahigala. Salamat kayo, no? Ang uban mga higala natay mga negosyante sa gani, mga kaigsunan nga ni tabang sad, ana. Pero ang grasya mga kagalaan, dili mo nga baos dayon dayon ni kay nakabaos ana, pero tingala lang ka nga medyo mahalinan sa kaindekin. Lahi no, doon ko yung mga butang nga biyan sa tong control. So muna nga doon tayo mga kaigsunan nga opportunity ni karon para nila sad nga magkatabang ta sa mga tao nga tinulay nga nanginhanglan. Kaning hitabo o. Ato ko na ibalik ko na nidong niya with audio dong. Kaning ko na okay. Kini mula na siya kanang atop lang nga natumba ana ko na ni collapse pero og dunay madatugan aning bata. Delikado kayo. Asa man to dong katong atop nga kuan dong. Kato ni kuan. Natumba dong nims. Baliki ko na tong usa katong kuan bitaw. Nagtayog tong mga bata bitaw nga kuan. Traumatic kayo para sa mga bata. Mataw-tauran ba dito sila unang sa maulian. Ha? Thank you, Lord. Kaning area ha. Buti wala pang pasok. Oh my God. Hindi you. Kanyo? Pwede ba na ito sa mga kwandong? Ma-freeze dong? Building nga ni. Morning, saan nga building na eh? Grabihan no? Katong area ha, katong tunga-tunga do ba ka na oh? Pwede na ma-zoom in? Grabihang kuan na ning itabuaw eh. Unsa man ning building nga? Ato ko nang i-zoom in kuno dong, pwede ra? Gamay lang ha, gamay lang. Oh. Perting pagka kuan na gid mga kaigsunan. Perting pagka grabiha nga kuan. Okay. Oh, lumang na. Wa na. Unsa man ning building nga kada mo na ang kuan? Notre Dame nila nga kuan. University. Grabihan pagkaguba agid mga sukit ti paminaw. Di naman ay magamit ning kuana, di na gyud magamit ning nga building, kini nga area din ha, no? Hugno man gyud mga kaigsunan. Mao ning kalakiha gyud. Okay. So mao ning hitabo ang mga sukit ning paminaw, no? Okay. Dili na madag ayo ni, ipabungkag na lang gyud ning kuana, nya ilan ang tukuran og balik. Kini nga sitwasyon mga sukit ning paminaw. Di naman, no? Kita ka ng grabiha. Eskwelahan na mo na university dito. Gubaa, oy. Pati pagkagubaa, oh. Sus, Ginoo ko. Ang atong kakuyawan ani kay dito sa pagkakaroon, doon na pa'y mga aftershocks. Mga ginay kuhan dito. Sige pa mga aftershocks, mga higala. Nya, ang ilalabang aftershocks, kusog ni. Ang mga aftershocks. Kanyo. Hindi you. Oh my goodness, Lord. Sana buti nilang walang pasok. Sana walang nasugatan. Kani oh. Eurotel, money. Muna sa 10th floor. Floor.
Kani maabtan kag linog na sod, wa nagi kailang mahimo pag ampo na Ginoo gyud. So kini dong, talamat ko dong, gamay lang names, posa names. Kana magkuan ni mo no ang katubang mga bata. Ganina pag katong mga bata miligti man gud ay. So kabatay sa nga nagsigig linog niya ligti. Una pa mahigala collapse katoto ang scene. But kini sa may Jollibee dong names, tanawal ko names, ato ibalik to play to kani oh. So pag ligti, iyahay dagan ang mga bata. No? Although nanasa sa safe nga lugar kay wa naman sa dito sa sulod. Ang kani sa mga Jollibee day kay nagtan-aw ta doon nagi mga empleyado nang naa kay alas City 30 City na gud. Alas City 30 City na mga empleyado tamo. Oh. Hagsa oy. Mayo gani kay way na matay ani lugar ah. Matud pa ni kasamang Rose Syuko sa report nakadagan ang mga tao ani. Nakagawas mga higala. Super ting sultiha ato ipakita tong angle na kanong giun sa paglinog pagamay tayog dagan dayon. Nakagawas ang mga tao kay paghuman sa tayog, diya pa natumba ang maong building. So di tayog daan, ang gawas sila, sa di nakagawas na mo'y pagkuhan mo, hindi ka makumpiyansa gidag nakas building, no? Paggawas-gawas na gida yun. Tama ha? Okay, sige dong, ato ipakita dong kining angle, katong klaro kay nga angle. Kay ang ka na magong Jollibee, nagi mga trabahante, nagi mga on, labi na alas City 30 City na kuna, ting pamahaw mo ng mga ulya ha. Unya ang radio stations pa ba? Awa? Ano na yung tao dito? Hulo! Ay, sir. Hulo na. Oh my God. Akong kamot. Hulo na. May tao kaya, di ba? Hulo, may tao kaya? May tao? Hulo. Grabe ha eh. May tao? So kanisa oh, og imo matan-aw mga kaigalaan, igo-igo yung pagtayog ana, wa sa hugno dayon. So pagtayog nakadagan sa dayon. Nya taud-taud mo pay pagkuan, tanaw. Oh. Grabe ha mura magna kuan. Mura magna nahilis ang kuan day, mura natunaw na kuan man. Mura natunaw ang building, grabe ha no. So kung naa ka sa taas, makadagan ka dayon kasamang kay lingkawas ka na napita. Kay ako nabalakan magod, Jollibee magod na. So doon yung mga empleyado, doon yung mga mangaon. Ikaduha katong radio station sa babaw, nani, doon na magi-operation mga kaigalaan. Oh, muna nga di mo kumpiyansa, uda sa mga buildings, mga sukit, di paminaw. Okay, so, katong usa ka names, ka doon yung mga nahabilin pa sa sulod, na trap tong uban, katong building bitaw nga doon yung magsirin, katong yung gawas-gawas, naitaw. Lahit to nga building, or mura nga building nga. Katong usa names, katong bitaw na icon, napost na nako ni sa atong FB page. Kani names. Mao ni sa gapon. Mao ni no. O sige ato sang paminawon. Oh. Nahugno ang dito dapit nga area. So yung mga tao nga napa sa sulod, oh. Customer! Wala pa. Sige kato, rewind lang to. Kato lang ko na. To Jollibee lang, kato ko lang. Kani lang. Customer! Wala pa, gamahita ko. Customer, tao. Lisura sa rescuers man. Di po lalim ng rescuers. Hero sa lisura day. Kaya magkanay nana. Nya ikaw may mo adto. Kasi makog doon ay aftershock.
Wala pa, gamahita ko. Customer, tao. Tao, para. Nanang rescuer. Tao. Sus, Ginoo ko. Tao, pokpok. Pokpok. Tama na, ako istorya. Pokpok, kung naay tao. Pokpok. Kana gyud mga ikagtabang gyud ko na. Tao pa. Sura ni hitabo ay. So na rescuer ha, mana ka maka-appreciate sa mga rescuer sa day. Kuman sa linog sila may mo attack ngadto ba unya karon si batog mo aftershock pa. Di malalim. Pokpok. Sir. Pokpok. Customer, tao. Kung nakadiya, pokpok lang. I-save ka na mo. Sige kanay oh. Tao! Ay! Pag rescue ni. Tao! Labas kayo dyan! Labas kayo! May nag-trap! Labas. Tao, labas! Labas na! Oh, naging mga nasa suod gid. May giway na ko nila. Surti pa gyud. Minatrap! Tao! Minatrap! Tao! Lord Jesus Christ! Tao! Yes, tao. Labas na! Boss ka. Labas na! Sir, mga Pilipina. Labas na! Tao! Doon ay usan ni sa unahan nga doon ay nakita ang lalaki ka na oh. Anong ginagawa niyo dyan? O, labas na! Tao, sir. Ano ka dito? Di, nakita kong tao ba? Ay! Ano ngita man nagtaong sa? May nangatulad! Nakita kong tao, sir. Ano ka, rescuer? Sawa na ko, sir. O, sila kami na! At sa asawa, nangita sa asawa. Gano! Okay, so mo na hitabo ang mga kagalaan. Kagahapon adlaw.